Naraha. Naami di sa bagsakan ang mga alpor sa gulay na atanan dire. Barato ra kayo. Dire mo muari sa bagsakan. Bagsakan area Alegria. Kay naa dire ang pinakabaratong prutas o gulay. Muna tanan taga Ormoc, nagpahibalo mi nga naa dire ang pinakabaratong makapalit mo og gulay og prutas. Bagsakan area Alegria. Muni among bag-o nga relocation area sa pagpamaligyag prutas og gulay. No, presko among mga prutas. Presko ang among mga gulay. Moni kang atinining ha o gamil ko moni ya pwesto. Ang iya mga suke ari mo dire kanara dire siya. Nara. Dire mo makapalit og prutas nga barato, presko. Pinakabarato sa tanan sa Ormoc. Oh. Bisa na tingali sa brato mo kayo. Kani muni kang Jerilyn Pulad nga pwesto. Ang iya mga kasukian pwede mo ari diri na. Kani mo ni si Princess Kit ha nga naila. O mo sa diyang pwesto pa siya kapangumpra. Kay bago pa me. Kani pod kang Marijel. Oh, minyong suki nga si Marijel. O mo ni ang sugdan nga area. Oh, diri lang mo pagdumdum. O kini mo ni kang Emilien nga pwesto. Oh, ang probinsyana, please subscribe sa iyang vlog. Probinsyana. Oh. Atong baligya. Gamay pa og kuan kay wa ba siya kapangumpra. Og ang mga sagingan na diri ha. Sagingan nga pinakabarato sa entire Ormoc. Nasa diri sa bagsakan. Na diri mo moari para makapalit mo pinakabarato. Oh, dagan salamat ha, nagpahibalo lang mi. Nga naa na kami sa bagsakan area. Bagong relocation sa prutas o gulay. Nga mga wholesaler, diri mo makapalit og pinakabarato.